Good morning sa mga ambisyoso at magandang babae ang mga ambisyosa. At syempre di makalimutan ang pambansang sombrero. And for today's video, Magluto ta, maghumba ta, gutomon ka, mapriso ka. Agay, agoy, og wa na langay-langay matik diretso sa merkado. mamalit ta. Ay mangligi si kuya ayaw ba? Sa di pa ta mamalit, matik selfie basig wa nay nakaila. Og din hidayon nakita na to ang mga gulay nga labas kayo. Presko kayo, guwapa kayo, sama sa katanaw. Samot nag-share atong video, guwapa kayo, okay kayo. Diri na to makita mga nagkalain-laing mga gulay. O presko kayo, green kayo, ay orange. Tabok na diri spikas basig na ay mga nindot kay ba mapilian nato ba. Pero maglain magyud atong gipamanti karon murag baboy magyud. Aritas baboy bi. Di ara kit anra. Di ITL kanibi. Humba na ta. Oy dugay-dugay transition dayon ta. Arian na. Ready na atong til sa baboy, sibuyas dahonan, bell pepper o aho sibuyas bombay sili. Syempre lami kayong kape. Balik man itong video, mao lagi nitong mga lamas, susugod na. Wa nay dugay-dugay lunod na diretso na. Sakit man sa din mantika mamisik pero okay ra. Diri na birahan dayon na to ko kay okay. Asa mo tong pala, di ara, kit anra, diri na, okay ta. Diri dapita murag hapit na madugay, di ara. No tagamay mantika para sa mga lamas og syempre shout out na to itong mga kinakusgang mga followers diya sa Cebu. Kinsa man to silang buy-buyit, si Paringken nga makauban na to sa sunod na tong video. Og syempre atong higala nga si Baybane nga lami kayong mulutog munggos. Agoy, hapit na. Mauna ni. Syempre okay gyapon ta mura pag-correct ba. Padayon gyapon ta sa itong mga shout out oy. Shout out na to sila dong EDC. Shout out dong GTI Cebu Mandawi Branch powered by ESM John Tuico. Daghan kayong salamat ninyo. Ug shout out ni dong Eric nga kinakusgan des tampukon. Kapit lang dong. Shout out sa trupang Wiw. Di aramatik tilawan bi. Murag kulang mas sa sweet lambingon bi. Palitag asukal. Gawa sa tagkadali bi. Kuha tag asukar diri sa tindahan. Hi sir, nganong gahukas ka? Puna lang sa natog Sprite pang patamis ba? Pabili po asukal. Diyan na, ritso na ta, balik na yung taki basag ikaw na rusiro, ritso ta. Jawa, ganun gahukas good ka sir. Nit manggod kayo dong. Mao ba? Luto na, diretso na, di na, matik na. Transition ta ginagmay, paabot as bagting na, diretso na. Og di na, humba, kalami. Unsa pa may ipaabot nimo? Hukad na kanon. Wa pa ganit ay kanon dong gilungag. Asa man itong mais nga kanon? Nagpalit ba po kog si okay eh. Unsay si okay dong? Cook good tatay. Ay ambot sa imo mga aon na ta. Gutom na kayo ang nananaw o gutom na kayo. Mga ambisyoso mga aon na ta. Matik. 3, 2, 1.